Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay manghirap. Ayaw lagi sapa. Mura siya guay maayong buot ni Tito Greggy ninyo. Oh. Ha? Mao jud. Kabantay ko lola. Nakabantay jud ko. Unsa? Oh. Oy, sigurado ka, Dudot? Sigurado lola oy. Hasta sa di ay ko la, nakapantay puti ay ko. Sigurado yun mo? Sigurado lola. O laki lula. Ay, tingalig nagsunod-sunod lang kang kuya Dudot ni mo, Miles, ha? Si lola. Lula, uy, lagi, kapantay lagi ko. Ngano dahil lola. Oy, ay kung pangutanan ninyo kay dili di ko makatubag anak. Kamo maoy akong pangutanon kung ngano. Kung ngano ang ingon anak si mama ninyo Corina, ngadto ni Tito Greggy ninyo. Oh. Kung unsay hinungdan nga naingon siya anak. Kung naaba mo'y nahibawaan nga hinungdan. Ha? Sige lalikha si Miles. Sige lagha. Anang nalipog man kopi? Hindi, paminaw na lang. Ayun na nagsagbat. Mogi na siya, oy. Oy, husto na mo, ana, oy. Nawa. Husto na. Maglalis na sad mo, ha? Basta, ang ato, ha? Ato, ragyod ni. Ayaw nig ipaabot ni mama ninyo, Corina. Nakasabot mo. Ola. Sigbalik, Lola. Tuwa na sad. Sigbalik. Tingog na sad. Hoy, ikaw yun, Miles. Sigbalik ka karon. Naniguro lang gani ko nga dili mo magpataka og yawit ang mga baba ninyo. Ikaw pa, ayaw na lagi pagsagbat. Ikaw gahi kay kagagtang da. Nadiag tangumok. Siya judo di kasabot. Oy, husto na lagi mo, anak. Kini mo nga buta. Shh. Oy, Dudot. Ako nagtambi. Dudot, paminaw. Lala, Nahibaw kong mas nakasabot ka. Kung sa may imong nahibawan o posible nga hinungdan nga way maayong buot si mama ninyo, anang Tito Greggy ninyo. May nahimo bang dili maayo? Ha? Doon na ba ni nahimo? O bisan hain ninyo, ha, Dudot? Mirag. Wa man ko nibawaan nga hinungdan kon ngano nga naglain ang buot ni mama ni Tito Grigi Lula. Wa kay nahinumduman nga nakasulti o may nasulti ba si Tito ninyo Greggy ni mama ninyo? Bisan ninyong duha ni Miles nga mahimong ikalain ni mama ninyo, Corina. Taysa ha. Sige, Taysa. Na, tingog na sa day. Wadyo ka ninumduman lala. Di ba maton ni mo? Di ba? Ingon ka na kamatikod ka nga ingon anak na si mama ninyo. Ngadto ni Tito Greggy ninyo. Ako nakabantay ra ko ngayon na si mama nga murag lahi ra ba. Pero wala ko kibalong ano. Nanasad ka pantay nga watsa kay Pao. Mojud la. Mauba, Ikaw, Dudot. Jin Miles. Mauba. Oh, Aw, wa man ka mo nahibaw-an nga rason. Basag din na lang. Ando na lang ko magpakisayon ni mama ninyo bahin ini. Kung husto batas atong napatikdan niya. kadya sila. Usa man, Dudot. Kana si mama, laba, parehas namon ni Day Miles. Di man dyan na siya gusto nga malayo namon ni Papa. Naibaw ko. Gani, dili ba ka lano?
nga tungod na kay si Tito Greg kuan ka ng maunitabang ni Papa nga makalarga gid dito sa Cebu. Nga malayo no na mo si Papa. Oh, ha? Hala, masin ka na mo hinungdan. Ka? Pwede ramang good og anhilang usa ka, matansyang. Kay aron ba na asi makatanaw-tanaw nimo. Ug usa pa, makatanaw-tanaw pug kanila ni Dodot ug Miles. Ay, naaraman gud ka dinhi. May magnanarbaho ka nga ni araman kas inyo. Wa man pug kay kabisihan das tindahan. Kay dili man kayo daghan ang mamalit. Oh, ikaw? Mag-anian ra bitaw ko matag karon og unya. Sige good. Pero katiyot, may klarohon lang ko nimo ha. Klaron? Unsa man? Ang ako ba, maayo man ng mutabang ta sa atong isig kataw, di ba? Ha? Wa ko makasabot nimo ma. Ay, paminaw, kay wa pa kumahuman. Sige, padayon ma. Diretsohon ta na lang kag sulti. Diretsohon ta na lang kag pangutana. Unsa man, nganong murag wa ka may maayong buot adtong Gregi nga. Higala ni Francine. Oh. Ngano, Corina? Unsa ko nang gipanulti nimo, matansyang? Ayaw to bagag pangutana ang akong pangutana. Usab may problema di ay nimo atong Gregi. Problema pa maul, wa man. Ayaw paglimod, Corina. Kay bisan ang mga bata nakasabot. Ha? Unsa ko nang imong gipanulti ma? Ikaw ba? Kanong dili ka man musulti na ako. Inahan ko nimo. Huwag ka pa di ay salig na ako. Ma, Doon na ba'y problema? ha? Wa man ma. Wa. Aw, kunwa. Nganong giuli man nimo ang kwarta nga buot unta niyang itabang ninyo? Wa ka lang makasabot na ako, matansyang. Ang ako manggod. Unsa may wa nako masabti. Masabta ko. Matansyang. Sulti. Daghan na siyang natabang namo, ma. Namo ni Francine ug sa mga bata. Ug mauwaw na kaayo ko. Ug dili ba? Murag apuso na tingali kung magsige na lang migdawat sa bisan unsa nga iyang ihatag namo. Depende. Kung kinasing kasin di ay ang iyang pagtabang ninyo. Unsa may naaanan. Wa ka lang yun makasabot na ako, ma. Ay pasabta gani kung unsay wa nako masabti. Sulti. Di lang ko buot mga laino nagsabot sa mga tao nga maduol siya namo. Kay wala pa din ni si Francine. Ug di naman tingali ko kinahanglan mo detalye pa nimo pahin ana. Dili pa? Ay, mao ba? Aw, mao man ka na'y tinud-anay nga rason. Why problema. Anang bahina, nakasabot ko. Kung maayo kay naa ka ana. Naa kay delikadesa. O gusto ka, dili sama sa ubang mga babae nga mutik advantage sa kipakitang kaayos uban nga to nila. O kilagway laing rason nga makaingon kang makahatag og dili maayong imahe. Dili ba? Nga musangko na hinuon sa dili maayo nga dungan, nga makagkuba na hinuon sa pamilya. Nakasabot ka tingali sa buot kong ipasabot ko rin. O matansyang nakasabot ko. Pero sa imong tanaw, kamuraman yun dinhi. Kung wa ka hisabtan nga lain nga rason nga nung maayo-kaayo siya ninyo, nga tungod lang sa ilang kasuod ni Francine.
Wa na'y problema, di ba? O, ma. Pero kung doon na, lain na ng istorya. Husto ka, ma. Lain gyud tuod nga hunaon-naon. Labi na sa mga tao nga naas atong palibot. Dili ra ba gyud ta makalikayana. Kay daghan kaayong ususirog-ususira rong panahona. Nga gitawag nila karong marites. Nga ang kalipay maurag gyud pagpamantay pagpanghilabot sa kinabuhi sa uban. Maukyot, ma. Nakadahig ko nimo, Corina, nga maunay imong gibuha. Husto ka kyud, way kumo sa maglikay. Lisod nagnaay mga istorya, nga bisag wartay gihimong dautan, pero sa mga matas uban, gihukman na ta, gisintensyahan na ta. Salamat na tansyang, ha. Kaya nakasabot ka na ako. Ay, kinsa man kung dili mo sabot nimo nga may maglain kang tao, nga anak taman ka. Nga dili man sab ko gusto nga ngilad ang pagtanaw sa mga tao nimo. Og nakadahig ko nimo, Corina. Salamat, ma. Pero Pero, unsa, ma? wa ka man gyud kahilaing himatikdan adtong Gregi nga makaingon kang lahi ra ang iyang kaayo ninyo. Ha? Nauknol man ka. Wa manggod. Aw lagi. Gipanagat ta lang ka. Ikaw, cute, ma. Bitaw, Corina, maluoy ka taon sa imong bana. Ni Francine, kay gipili ra ba gyud niya nga mag-antos para lang ninyo nga iyang pamilya. Nga mahatag lang niya ninyo ang tanan nga inyong gikinahanglan. Kay mahal gyud kaayo mo niya. Nasayod gyud ko ana. Ug dako kaayo siya pagsalig nimo. Maong ayaw ug ayaw gayud taon kini guba. Makalaom ka, anak, matansyang. Makalaom ka. Bisan giyon sa kyud sa pagunahuna. Insulto gyud alang nako ang pagbalik niya sa kwarta nga ako nang gihatag para nila. Ug di kinimay mo. Dili gyud. Maong kinahanglan nga pakikitaan ko siya. Bahala na. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!